Padayon pa ang pagpangita sa mga namising ng mga trabahante sa dakong kumpanya sa semento nga lakip sa natabunan sa pagdahili sa bukid. Tinabangay ang pagpangita kanila. Anang report ni Nico Serino. Sa pagtugot ni PDRRMO Chief ug Naga Incident Commander Baltazar Tribunalo, gipuuban kami sa iyang lakaw kagahapon. Gibalikan niya ang compound sa Apo Cement aron kumustahon ang padayon sab nila nga pagpangita sa unom ka mga trabahante nga natabunan sa midahili nga parte sa bukid. Sa unang lugar nga giadto, mo'y dapit kun diin gipangita ang watchman nga namising. Samtang sa ikaduhang dapit nga giadto, tulusab ang gipangita pa. Mga trabahante sila sa subcontractor sa kumpanya. Gawa sa mga trabahante sa Apo nga nagtinabangay, lain-laing rescue groups usab ang miabag sa pagpangita. Atong gipakita nga nagpakita ta og support nila, at the same time ay lang support nato no diri unya matanaw po nato ang progress kung unsa pay mga gikinahanglan ug unsa pay atong kinahanglan nga tabang ngadto nila. Maaninaw sab sa dapit ang pipila sa mga heavy equipments sa kumpanya nga lakip sa na-damage sa landslide. Wa kaugpo ang mga dagkong ekipo sa midahili nga parte sa bukid. Namatayan man po ang ilahang mga staff, no, ilang mga kauban, so mo na nga ato po silang giapil sa ato ang pagpangalagad, no. Sila po napon sila gipang tabang para nato. Sa tigom sa incident management team kagabi, gipahibaw sa mga opisyales nga kaghapon sa hapon lang nakit-an na ang patayng lawas sa ikatulong trabahante nga gipangita. Sa pagkutlo ning balita, 3 na lang ang missing. Pasalig sa kadagkuan sa kumpanya, muabag sila sa tanang panginahanglanon sa pamilya sa mga empleyado sa namatay. Financial assistance for the families. Kami din, no, we will be extending financial assistance for them as well. Same as what we will be doing for the families in Sindulan. Nico Sereno, Balitang Bisdak.